Miss Ethel Oliveros. So, nag-start ko katong pag-elementary. So, katong nga mga idara, hilig na ko yung music. Like, nagpatudlo sa akong... Kaya mga mentors ako, daghan manggod sila. Kung mga ate, akong kuya. Labi na sa akong parents, kahiligid po sila ang gitara. So, muna po na nga mong banding gani. Labi na, gaway kurente. Magkanta-kanta ra po, may ngaras ilawom sa... Like nga, may sa lantay, nagtambay-tambay. So, nga to yun nga, ning sudyo ko sa music no world. So, at least, na-expose po ko nga sa church. So, nga po ko nga, na-build akong confidence yung mga tubang og dagang tao. Di po niya, bisag kinsa, bisan sa among church, silang Kuya Tem, nga sila may nagtudlo sa drums po, daghan po silang kay Jojo. Kanang sila may nagkuan ako into drums. So, inana nga mga edad na ako, basin mga 11 to 12. Murag ngara, ning nagsugod na ko og play of drums, then guitar, mga bisik-bisik gud siya, pero at least ba nga murag dako na kay nako nga advantage bitaw nga inani kong idara nakakaton ko bisag wa ko nag-undergo og pang school gyud sa music. Elementary into sports ko, mauwaw ko mo kanta, labi na og mga singing contest bitaw kay kibaw ko sa usat nga digid ko pambirit, kibaw ko kung asa ko dapit nga murag ngari ko dapit mo boom ko nga dapit kay gusto ra mo kog chill nga mga songs, like kumuplay lang guitar as kanapit ang pangmasa gihapon pero sa lahi nga genre ba. So ngara ko nga wala ko apil-apil og mga singing contest adto. Pero mo kanta ko sa like mga school activity. Inana ba? Hindi ko siya pang competition. Pag college, may apil ko og VSU choral. Sa wadam ha. Kay kadto nga panahon gi-invite ko sa akong amiga nga uy feel mo kanang mo audition ta sa VSU choral. Nya, pinakalit kay ito nga, invite bitaw nga, kana na gyud nga oras. Murag, diretso murag bag kanang smooth ra kayong flow. Hing audition ko nga to, nya pagka ugma, giteksan ko, nga nasod ko, nga kung kauban nga nag-invite, wala hino nasod. Which is murag bag, na-amaze ko ba nga, waman ta ko'y plano mo apil, pero naka-apil ko, which is murag, dako pud na ko nga, sana, blessings in disguise mga BSU choral na good na sa Visayas State University nga choral ensemble. Nyawa ko'y background anang kanang school of music, like kanang mo basa-basag nota, di ba? So, nga to sad nabait sad nga kung unsay different tingog nimo. Kay ako alto raman jud. Di po hingon raman. Alto ko, di po ko soprano kay di man ko taas og tingog. So nga rapod mo na nabaid na po ang akong confidence to mga atubang sa mga bangtaw, mga tamig convention or kanang mga convocation, mga events sa school. So first na po nga song nga i-compose katong Ormocanon. Katong sa February 2018. Kay kadto siya kanya pun to pinakalit. So wala ko plano mo apil ana kay ambot ba nga nung inato nga songwriting contest ning apil ko kanag-inan ko mga January 24. Gisultan ko sa akong kaila nga tool ka ng apil ani nga competition songwriting contest kuno kay basta bahin sa bahin sa Ormoc. Unya ako kita taga Isabel ko. So nagunon ko so mo apil ko ani di pero sa katong panahon na more pag nay mo push na ako. Pero before ko nagsuwat jud nagpray ko mga Lord kanang makaya ba din ako kay gusto ko mo explore sa laing nga bahin sa akong talent ba into songwriting. So nagsugod ko pag human ako prayer to nga nagpagayad ko ni God unsa may akong isuwat kay bahin Ormoc dapat isulti nimo unsa ka kuan ang Ormoc like giun sa pagduma sa mga leaders nga nung imong Ormoc. So diretso din ko og brainstorm nagsuwat ko unsay mga kanang angay isuwat pod. So before ato sad nagpangutan sa mga kailan nga unsa may kasulti niyo sa Ormoc. Unsa may maayang mga pagduma. So nga to nag-gather sad ko unsa ilang mga panuti. So akong gipundo gibutang nako as
kuan sa usa ka scratch gyud nga papel nga dinalian nya. Moto ang giingon sa akong kauban nga pwede ra ka mo ato sa City Hall. So sa katong pagsuwat nako nagduha-duha na gid ko. Ano ba? Uwa mo ko. Kinsa man akong duulon ngadto. Nya, wa ba kon wa ba ko na iling taga kuan ba ko ni OJT ra ko sa City Agriculture Ormoc adto. Nya, mo to hindi dito ko ngadto nga ako rong usa. Nya, pag-abot na ko ngadto na nakoy uban nga mga youth pod sa Ormoc nga nanapod ngadto pero nasa li mga kauban. Ako nag-inusara gihapon to nya. Mo to gi-orient me. Mo inani na February 10 diretso din championship. Kay kanang diretso gid competition ba. Nagluto gyud ko pagpadung sa balay kay naman ko gistihan pod sa Ormoc kan Judith Paredes nga resident sa nato ko. Sa katong competition na koy unom ka supporters. Ang uban na ay mga daghan gid ang mga friends, iyang mga classmates kay lumad din sila nga Ormoc. Ako unom ra gid ako mga supporters na sa tubangan sa stage. Ako nga sa backstage. Nya sa backstage, ang uban ng mga competitors na sila mga friends dito sa backstage sila na sila katawa nagising comfort isig support ako kung usa ako gitara no Lord ikaw rin akong kauban diri Lord ikaw rin dyan liguna dyan nga dili ko makalimot sa akong lyrics di ko makalimot sa akong tono and di ko mawala sa mga ng magatubang naka sa city stage gani so nga to nga ning kuan akong gitanong ko mga kauban sa hello no nausin ka ba na ako rin yung usa nilili ko na daga nagtawi city stage mo na so ito pag-atubang na dyan intro na akong name sa title sa akong kanta so nga to na nagsugod ang pinaka unforgettable journey sa akong sa akong pagka singerist ba isa wa bang ko nag-expect nga Lord kinalan madaog ko wala ang ako lang i-pray is matandog lang yung tanang hearts na makabati sa ako so mo to nga sa wadam ha or blessings in disguise, nakadaog ko, which is murag nagluto. Sure na ako nakadaog. Imbis na nakalit. So inato ba ang mga amazing kaayo nga kanang blessing ni God ito. Another step na po sa akong sing journey. So, gi-invite ko one of my friend sa BSU, si Ate Claudine Dika. So, iya kong gi-chatan niya. Tell ka nang pwede ka, ikaw ang mo maghimo o Christmas Station ID. Kuan man gud to project guro sa usang nga student nga murag sila gani ang feature ba mo himo music video. Nya ako lang himo ang kanang kanta din musuwat. So kato December 2019 to siya nga Christmas Station ID sa BSU. So ato nga song ang akong I Will and I Can. So sa 4H club to siyang song. Naman siya kanang regional kanang competition dito sa 4H. Unya, wa pa ko kibaw ato nga unsa man ning 4H club. So bahin man siya sa agriculture bito nga ang youth engage anang agriculture. So before jud ko magsuwat sa akong kanta, magpray man jud ko. Guidance ni Lord mo ni. Kay di man ako makaya kung ako ra kanang like magsalig ka sa imong ka bright, sa ilig ka sa imong ka knowledgeable bisag asang butang pero kanang pagayad ka ni God, smooth kayo ang flow. Pag-perform bitaw na ko job. As in, sa may tumoy-tumoy, na ako'y something nakalimtan. Kaya pa mga friends, kauban ako sa office, nakulbaan na sila kay... Walang, marunong na-feel po nila ba, nakulbaan ko kay... Kibawagod sila nga, di pa dugay naman akong song, kay di ako mas lang ipapati. Kanya kay pag-perform na ako, kay nasayot ko. Yan na po yung mga... Maayo yung tingog at itong mga panahon na yun, as in mga bilitera, maayo po ilang kanta. So, wadam hajap kay... Nakadaog mo job. Champion na sa regional niya. Kay pagkasayop na gay minus points ay kung masayop ka, labi na gay na ang judges diha niya. Ang uban way sayop, may pagka-deliver, may gid ilang pag-perform pero wa man gid nga madaog. Kay kadto nga competition sa regional, human sa regional ay national. So murag among gi-goal bitaw sa mga kauban sa ding appeal nga kinahanglan madaog ta sa regional kay moadto ta sa vegan kay naa siya national na to nga competition. Yung motong sige may kwan dili pa daog ta niya. Kato pagagabi pag-announce gid nga champion Ormoc City nya ako may nag-represent ato sa Ormoc lagi. Nya moto na kurat tanan kay kibaw na na gud ang kauban na nasayop ko. So, ako na yun, Lord, ikaw na bahala ato, Lord. Basta gibuhat na ako akong makaya. Ikaw na bless ato nga kanta. Plano ani nga kanang journey na pod. So, mo to pagka daog na ako sa regional. So, sure na gud nga national na pod. So, another preparation
inspiration kinan. So nga to ko naka-experience nga kinahanglan na ipa-record. So mo po na-unlock gid nako pod nga dream bitaw ang gusto ko maka-record sa akong kaugalingong song sa studio gid. Walang dama sa inato nga tuig. Nakasakay kog airplane for the first time and forever. Nya, natagas jud kay daghan nga mga trip padong to Tacloban, padong Manila, and of course padong sa Ilocos. So ano na ba nga, thank you gihapon Lord. Murong na happy gihapon ko basta ina ning experience first time na ko nga mulang yawin na original song pa jud na akong gikontra ngadto. Yung dako na kay nako nga kalipay bitaw nga inana sa inani nga edad nakangadto ko sa Tewa kauban akong mama. Then pila pa to akong edad. So inana amazing kayo ang mga ways ni God bitaw. God works in mysterious ways jud. So ang higugmatika namug na siya kuan pagid mga year 2020. So una pa jud ganan sige pangutan na nga unsa man ako pagbutang ang kanta sa Spotify. Gusto ko ba nga magbutang ko original akong kanta ngadto sa Spotify, sa YouTube sa panadiha nga mga digital stores. Nakailan ko sa kalipay bitaw nga Lord, thank you jud kayo Lord. Anjud prayer nga amazing man kay di ko ka-explain og unsa pagplano bitaw sa Ginoo. Nga inana nga nahitabo sa akong na achieve karon nga katuiga. Dream big lang gyud. Then don't forget to believe lang gid sa imong kaugalingon and also kanang trust God no matter what happen. Nakauna gyud ang pasalamatan no. So akong family nga sila gyud pinakauna nga nag-mentor nako sa instrument, sa pagkanta, pag-develop sa akong talent. So sila gyud akong musalot jud ko sa ilang yung pagtudlo sa ako. And of course sa mga friends nako sad nga nasa Ormoc, lang Ate Gabi, sila Ma'am Judith, sila Ma'am Connie, sila may nag-support sad nako para i-push pod sa lain bitaw nga field nga mo appeal ko ana, mo kanta ko as guest singer like inana nga naagid sila pod kanunay. And of course ni Sir Nash Makiling nga siya ang president sa publishing, Lemonhead Publishing Cebu. So thank you sad kaayo sir sa pagsalig o sa akong talento nga kani nga kanta ma-publish siya sa around the world, and of course sa mga FM nga ma-play sad nila ako song. So daghang salamat guys and God bless you all. Kada adlaw na kuna ko sa imuha kay gusto di ka. Kada adlaw gitinguha nga kitang duha Higugmatika. This is Ethel Sanchez Oliveros, and this is my real story. Please follow my social media accounts on Facebook page, Acoustic, spelled ACOUSTX, and on Instagram, just call me Ethel, SoundCloud, Ethel, and I have 2 accounts there sa YouTube. Ethel Acoustics and Ethel Oliveros. And guys, don't forget to subscribe Real Japet. Thank you guys for supporting sa mga local artists. And God bless you all.